may bunggag mga higala. Adlaw kita karong Miyerkules, pizza 22, bulan sa Mayo, tuig 2024. So karon mga higala, atong susihon ang nag-viral video sa usa ka ginadili nga pag-ana-ana nga may resulta nga dili na maibot nga kuno ang bulantoy nga nahimpansak sa safety tank. Kani mga higala nga kuno gigamitan og itlog sa pawikan nga gisagol sa kape nga may resulta nga dili na pagkaibot. Og tara kuyugi ko og atong susihon mga higala. Og karon mga higala atong sination karon kuyugi ko ninyo og usa na itabo karon mga higala. Ani nga kita karon diri ug asa na itabo ni. Tara mga higala kuyugi. Ali mga higala. Hala, patay. Dili day itlog sa pawikan. Ang pawikan mismo ang ni kuan gaw. Pawikan mismo mo ni patong. Tara mga higala, kuyugi tayo. Tinuod gid ay. Tiniud gid ay mga higala no. So karon nakita man ninyo mga higala og unsay nahitabo sa ilang duha. Matay. Pawikan gid ay. Hala. Og karon mga higala atong kuan, atong interbiehon og unsay ilang gibati na karon. Sir, unsa may imong gikuan sir? Unsa may gibati nimo ron? So karon mga higala, dili gyud nato sila mahinabi no kay tungod kay sa ilang sitwasyon og nakita man ninyo. So, madam, unsa man imong gibati karon madam? Unsa may resulta? Pastilan. Dili sila makaistorya mga higala kay mao lagi ang pawikan na ang maong ni patong sa isa ka na biktima. Pastilan mga higala. Ipaningot na taron sila og dagko no. Nakita man nato karon sa karon nga maong paghitabo no mga higala. Dagko na kay taon sila mga singot. Tuloy. Pastilan ngano man ni. Saan may panahon na ron oy. Na. Ba. Pastilan no. Tinuod giday ang isa ka pawikan mga higala. Sir, pwede ka na ako ma-istorya bisag ka-joke lang kayo, sir? Unsa man ang kuan nahitabo gyud ani, sir? Nganong wala naman ni ibot, sir? So karon mga higala, dili gyud sila maka-istorya no kay tungod basig naulaw sila sa mga katawhan no. So karon mga higala, wala pa gyud sila gaibot no. Pastilan ngano man eh. So karon mga higala, nakita mi gyud nato ninyo no. O karon, ma'am, interviewin ka na ako, ma'am. Unsa po din ang imong feelings, ma'am? So karon mga higala, wata kabalog unsay gibati ni ma'am no kay tungod kay wala lagi gaibot. So wata kabalog basig nalamian na o sakit baka kini. Sir, mangutana ra ko og gamay, sir. Mangutana ra ko nimo. Pila mo kaadlaw ron nga wala gaukang, sir? Uy, 5 mga higala. 5 na sila kaadlaw, wala gaukang no. Dili basta-basta ni mga higala. Tinuod gid ay mga higala no nga tinuod gid ang pawikan. So karon mga higala, nakita na to ang panghitabo nga dili gid lalim ang mataptan ining maong mananapa. So karon mga higala, muli itimailhan nga ang maong pawikan nakaiti na. Grabe. Pagkalisura sa ilang kahimtang karon mga higala no. Wa pa gyud taon sila gaukang kay tungod kuno sa pawikan. Tungod kini sa pawikan nga gibutang nga gisagol sa kape mga higala.